with my partner Gapon, Randy Tayad. Okay, asap kita ha. Always say a prayer. Wa sa tayo ko ron. Wa sa tayo dedication. Kaya nagdali ko. Nala sa ang sotang po karatong hatagan ng pagdagano ay pinadakin is usa ka malaguton nga asawa. Na, unsa na mga asawang malaguton man gini. Magtago lang sa ngaan nga luling. Huwag yung laing permanenteng butang ning kalibutana, maura gyud ang kausaban. Change. Pero matod pasad sa uban nga ang buang rakuno ang dili mag-usab-usab sa iyang huna-huna. Morning bana nako, nausab lag kalit, milubad. Momagod ni ang mga panghitabo. Sugdon ko lang sa nangulitaw pa ni nako si Gaudin, mo na akong bana ron. Doon ang magod mi gamayng tindahan, little store. Daghan yung ma-attract niya sa kong tindahan kay hayag kaayo. Napag-idag ko nga Christmas tree, pareha sa Fuente Osmeña Jr. Welcome sa Pasko sa kong tindahan. Ay, Loling! Ay, uy. Loling of Troy. Tarong gud agaw din, uy. Loling of Troy karoy. Ay, gwapa man sa kaling. Mura kag si Helen of Troy. Ikaw si Kuan Gaudencio the Great. Hinayon gud ay mong Pasko, no? Oh. Di ba? Oh, may na yun yun ay mong Pasko din sa mong tindahan, Ling, no? Hinayon gud. Yan, dag kong Christmas tree. Dagnar ba kayo ang ipamitay, murag Christmas tree puente? Unsa man ang bitay gaburot, kondom ba ni? Ha? Sama dia, uy, kondom good town, uy. Mga rapper na, uy, gipaburot na ako. Kini, rapper ni Lumpia? Lumpia ba, uy? Rapper na sa MR Coffee. Attractive kayo yung color, good. Ay, mga soda ni. Giinom, no? Nindot sa kayong pinakatay sa series. Kidlap-kidlap. Unsam nang ipakatayan? Bago na sa panyawan. Ay, mau ba? Wa na ni duga? Wa na, uy. Gisagol naman sa panyawan, liniment oil. Bago na lang gini siya, gipakatay ang mga series. Perti kag mga initiative da, Loling? Ako na good ni, syempre. Yun na, uy, gawdi na si paliton ni mo. Wa ko'y paliton. Naigon lang ko. Sige, kanta na diha. Mukanta ko, pero di ko mo dawa itong kwarta. Ha? Usa dahin mo? Your heart. Babae. Mga kabae! Mga bito na tinuod, Ling. Mo na akong pangayoon ni mong pinaskuhan. Ano lang panaygon, uy. Kuan man na, double purpose man ang imo. Panaygon niya, panguyab sa at the same time. Pero, di ka na ako makalusot. Ambot lang ka ni mong tawhana ka. Soft drink lang ako, be. Yung malamig. Hard? Dili ka? Mao ginay kasilagan ako sa tibok na kong kinabuhi, Ling, ang beer, binong, brandy, whiskey. Dili di ko, anak. Mura kag bayot? Kana, bayot. Ang kanang bayot, hindi na mo inom. Nay bayot nga akong silingan, buntag sa iyo pa lang. Ha? Mangita nagkuan, gwapo. Ha? Pero, dili ka man mo inom og hard, nga matod pa nila. Ngano di ka mo inom, nga matod pa nila, only frogs drink water. Nagtuo ka di ay. Nga di na mo inom ang baki. Unsa? Kay mo inom din ang baki. Bino mo inom? Bino, yun. Kita kong baki nga nahubog. Naunsa man pag-inom na? Pagkahubog, nahubog. Inay ang tingog nga, kukak, nabali na. Kuha na, kakok. Maura maghihapon na girambo lang nimo. Pero ako Ling, believe yun hinon ko sa kabuutan na ng baki. Loyal kaya na sila. So, loyal? Nga naman? Kay kada Lunes, mutambong gina sila frog ceremony. O subuna ko, akong i-emphasize, frog ceremony. Muna mga baki. Pero, ano, maghiskot ng tagbaki, eh? Kining, paakar ba ng, paakar ng dilas baki. Ikaw rin si hisgot og baki. Sige, balik tas bino. Alak, wine, ilimnong makahubog. Muna butang nga, kasilagan yun akong mayo, Ling. Ana, di kasapit ni mong doktor, ana, kay di man na madaot imong atay, imong baga. Kuan, sigarilyo. Ay, kuridas na. Dang sigarilyo. Kay, may ginang, mau ginay akong New Year's resolution. Hala no, kung mo na model ka gid ang pagkatao din. Modelo ka sa usa ka lalaki, kay wa may showbiz. Unsay showbiz? Bisyo good. Adyo ka kagigatsan, oy, over, oy. Tuod na nakalitan ko da. Luling. Ansa man? Ay, Luling. Merry Christmas. Ni asad ning usa ay.
Kinsa man na siya, Ling? Si Laktoy, the drunkard, palahubog. Uy, Laktoy. mo ba? Ako si Laktoy Basiloy, ha? Mm. Oh, Ling, as usual, i-mix nilang daan. Unsa to'y mistisa Laktoy? Or kalimot ka sa akong paboritong mistisa, bino, beer, itlog, og sikwati. Mao na yung mistisa. Dili man na, mistisa Bossing. Kinutil naman na. Ay, pagsagbat ha? Okay lamot. Mga VIP ni nag-istorya. Saman? Kining stricto da. Kining stricto rin ito, Hana. Sige na, Luling. I-manufacture na ko sa akong paboritong mistisa. Parehas nimo. Di man ko mistisa Laktoy, pianga mga kikong ilong. Sayong na. Patasaan ta na. Ha? Unsa man, Bossing? Kuha lang, lugpitan tong lugpit sinehay. Mo din ang imo, Bossing. Sa pagtaro niya. Mula Di ba to, di bang ko taas ang ilong, ha? Di naman itaas akong ilong. Sige, handanan mo kuan, lugpit. Ay, ikaw ba? Nagtuo kang di ka matapos, do? Ako'y maglagot, do? Ha? Nagtuo kang probinsyano nga way tapos-tapos? Wag yun sila puli, ha? Di man, Bossing, kining may katapusan man yun ang... Ayaw, lasaba niya. Kaya ako ikasulti ang babae nga niya sa akong kasing-kasing. Si Loling. Loling? Unsa imong order? Uy, order dayon ha. Sula ba nimo? Ay, maginana, Loling. Wa ka ba mahibaw sa panultihon nga customer is always right? Kibaw ko ana. Mistisa nimo. Salamat. Enjoy gini na ako akong pagtungab aning mistisa nga ako rang usa. Mahorot ani mo, Bossing. O ano naman igmurot ako, ha? Kuan ang kanang ipablat, unsa na? Unsay ipaibot ako sa? Og di mahorot, ipabalot. Ay, ikaw, no? Makakatawa lang tanin mo na. Wa, tingali ka, magkailang kinsa ko, ha? Nagkaila ka ba na ako? O gawa? Ay, sorry, Bossing. Ila-ilaw na ta. Yun na. Oh. Kinsa mo yung kang pagkaumanga ka, ha? Kinsa ka? Kining bago kong nakagawa sa Abuyog Liti. Kinsa mo ka? Si Super Lolo! Bulot ka mo, pa! DXDC RM. Tungod sa kadako sa gugma ni Gauden diri nako, nangita ginig mga paagi aron iyang maangpon ang akong kasing-kasing, nangisog ni nga mag-abot ang langit ug ang yuta tungod sa dakong gugma diri nako. Nangita ginig mga paagi ug nakakita gyud usa ka pamay nga tinuyo. Luling, mereka anak. Tay ngano tay? Berbeda ni kung sama na si Gauden na mugha man kahoy. O lagi tay. Ganina ako nakita nga sag-op sa siyag tubig nya gipuno ra man tadyaw. Nagkaot maginas Gauden og kanal tay para agian sa tubig. Uy, unsa man na Luling ha? Klaro hon tanibe. Klaro na kay tay uy, pamay nga tinuyo. Unsa? Pamay tinuyo ni. Uy. Nagirmaw, ayohon lang ako inyong koral, ha? Nabali o sa kalipak. Gikan pa ko ng laog sa inyong baboy. Kuhan, kaning busog na kayo, giganahan. Ako yawa ni mo eh. Gilaw gani mo og lakto papi? Di ka ba? Ano eh. Kining putlong na nako ang usa sa mga, yung kining santol noy, nagbitay man na. Ayun na, kadit ha. Gaudin, karohon talaga ni. Oh. Unsa man ning imo do ha? Unsa ni? Sabta lang noy, sabta lang. Nakasabot ko. Pamahay ng tinuyo. Ay, psychic ka man noy. Unsay psychic ha? Nalagna ka. Nakatag-an ka sa kong mga move. Ay, daan palagi ko. Pamahay gining tinuyo da. Uy, kinaraan naman ning style Gaudin. Ay, kuan, basidig musalir noy. Salir gyud. Ay, karong gabi noy, kining hugasan ako imong lubot, ha? Lahapat sa dati mo. Grabe ka lahap. Og mao gyud ang nahitabo, diha gyud sa bahay sila si Gaudin kauban sa iyang tatay nga himan kay tingog na may sila. Di alagi bigir mo kay pangayuon na namo ang kamot sa imong anak.
Yamat. Hain man imong anak dinong. Naagir mo nagsulti pag si Luling. Toga. Ha? Pakisultihin ako. Ay, ayaw ka bala kay ingrandi ang kasal. Ug aron yun mo sikat ang kasal sa atong mga anak, ha? Ato silang irikurida. Oh, okay kay kuan na dinong. Ay. Di ba man kukuan ka ng tubig-tubigan man jud ka? Oh, tinuod ka na, labindag mag-uwan. Unsa? Basta ready na ang tanan, ha? Preparar na ang tanan para sa kasal sa atong mga anak. Isa ka na to sila buko-buko sa butanding, ha? Pero, okay, para unique yun kay na. Okay na mo din, unique kay na. Isakay lang nato sila sa red-nosed reindeer ni Santa Claus. Oh, okay ka? Approve. Okay. May problema ka mo. Okay, Hebol, wedding of the year. Og sa adlaw sa akong kasal ni Gaudin, doon na ginamugos nga mukanta bisag wa kunoy budget ang palahubog nga si Laktoy. The song is heartily dedicated to Miss Luli. Para nimo, Luling, kung pinangga. Halataw, kinikiway ila, ito'y kato'y kapalano. Toy la, itong kahawa ini. Halataw kaut lubot, taligibito ka, halakaon, tapuro ka. Toy la, itong kahawa ini. Tungaw tumamon kaspa korikong kigwa. Halataw kaut lubot, taligibito ka. Congratulations, Gauden. Lupi ko nimo. Lahi maguna nga tong pagkatao, Laktoy. Ikaw uminom pero ako dili. Mas ganahan pa ko sa bino kaysa babae. Ha? Nga naman, Laktoy? Kanang babae, mura naglitson. Ha? May lang tan-aon, pero imong idog, halami gyapon. Kasabot ka mo ba na frustrated ka lang kay waman mo mangkon si Luling? No. Dili lagi. Kay para na ko ang babae o sapatos, parehas, Unsa may nakapareha sa babae o sa sapatos ba? Madugay ang sige ni mong gamit, muluag na. Pero maayo na sapatos kay malistunan pa nimo. Mubalik pagkahugot. Pero ang babae, may katarungan ka ba pero wakalay rason. nala, mag-inom na lang tabay Gauden. Ikaw lang ba? Basta, di ko mo inom. Ano hala? Blaha ka diha. Nakatrabaho si Gaudin isip usa ka security guard ug ako sad nagpadayon sa pagpaninda. Pero kay doon na may kakompetensya nga naninda sa among atbang, nangita kog mga paagi nga masulo na ko ang mga customer. Gusto, kinigyod ang akong paagi aron mo gimok ug mudaghan mo dugog ang akong tindahan sa mga customer. Magpagwapa ko, mamulbos ko, unya man lipstick ko, magpakurti ko sa akong buhok, magpabaw ko sa akong pilok. Syarog, di pa ginimudaghan ang akong customer. Pinaagi aning kalakiha, mudaghan ang akong customer. La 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 la. Oy. Ay, Ling, nagbinag-o mo ka diha. ay strategy ni nako Gaudin. Unsay strategy ba Nga mukusog ang halin sa akong tindahan. Mudaghan ang atong mga customer. Og tanawa magpa-sexy pag yun ko. Na, kuyaw. Si kuyaw ba, uy? Oh,
Og dili ang mga baligya mo mahalin, ikaw mahalin diha. Oo, sa? Sa akong gibuhat, may kusog yun tinuod ang halin sa akong tindahan. Daghan na kay kong mga customer, nalupig na ko ang among kakompetensya. O kusag yun sa magbalik-balik sa akong tindahan, mo kini si Laktoy ang palahubog. Luling, beer pa. Yung malamig ha. Okay, suki na kita Laktoy ha. Oy, basta ikaw. Suki na kita. Ikaw na guna. Ilabi na yung kagwapa, Luling. Buyag! Tanaw ko ni mo. Murag, namulbus ka na. Nag-lipstick ka pa yun. Puwa na kay kaggabi. Ay, pugong sa edad Laktoy. Oy, si Gaudin. Niya pa. Toy, ikaw rin eh. Oy, Gaudin. Gaudin ba? Maayo kay niya. Inom ta. Sige. Inom ta. Bisag usa ka truck pa. Gaudin, mo inom na ka? Luling, baki ray mo inom og tubig. Uy, Og ako, dili ko baki. Itik man ko. Ngunong, mainom gyud ko. Pakpak, bravo. Mao ka na tinuod nga lalaki to, out gaw. Tinuod nga lalaki, Gaudin. Mo inom gyud, ha? Laki gyud ka bay, Gaudin. Di gyud ka bayot. Sige, ber pa, Luling. Ipala mga basyo. Gaudin, huy na unsa kagut in town, uy. Ha? Inom pa ta, bay Laktoy. Inom pa. Gaudin! Og diya sa laing adlaw nga nakigsulti na gid nako si Tatay Germo. Ay, Luling. Babida, unsa naman nas Gaudin na? Doon na ba na problema? Ambot lang kaha niya tay, uy. Wala ka bantay nga matag-abot ni mo, hubog. Pero lang, nakainom, sige, usap na siya. Maobit rin Nag-inom, nahibot sige. nga nako. Nahibok kay ko anak niya. Kani adto bisag simot na lang di mangyud. Pero karon, Mo ba? Wala ka na problema ang imong bana. Nya, ipaagi lang niya sa inom. pero ambot tay, uy. Pero unsa man say maproblema, unsa man say problemahon anang Gaudin tay? Og kwarta na ami kwarta. Galapok din ang kwarta ninyo. Wa sa galapok, sakto ha sagkod. Klaruhan na, noon sa pagsusi. Nga nagubog ng bana ni mo. Nya, karon na lang, noon sa, nga di man yun na mo inom kanya to. Maog yun. Sige lang tay, klaruhon ko gyud tay og ngano nis Gaudin na unsa ni siya. Bitulimbang man. Og tuod man, diha gyud gabi nga naabtan gyud nako si Gaudin nga ubay-ubay na ang botelya sa beer nga nahurot. Busa, tungabiling paya, sa matamis kong tuba, tungod sa gugma ko nga imuman nga inayran, ayaw hikalimti, o kano na yung imna, bir kong lamian. Tay, hay man akong make-up diri. Make up ha? Make up? Uy, Gaudin, nagpugubog ka na sad. O ikaw, mag-make up na sa ka. Ha? Namulbo saping, lipstick sa ngabil, pabaog sa pilok, pataas, etc. Sagdi lang good, kay doon naman ko'y katuyuan ani akong gibuhat. Katuyuan pa? Katuyuan? Uy, Luling, kanang imong pagpangarte, naibaok ka ba? Ha? Gasto ka na, gasto! Kasabot ka ba? Unya ikaw, Oh, kanang imong pag-inom-inom ng Gaudina ka, ikaw. Kanang imong pag-inom-inom diha, di na gasto ka ayo, ha? Oh. Usi ka las imong kwarta, ana. doon na kay katuyuan sa kong pag-inom. Luling, doon na! Unsa? O kung sa imong katuyuan nga naghubog-hubog ka man, ha? Huh? Tagpila lang beer, tagpila botellas beer. Ha? Itigong pala nimo, may pa makakwarta ka pa. Huwag ka lang masayo, Luling. Nga sa pag-inom-inom na ko. Tungod sa tumong og toyo, aron magwapa ka. Unsa? Ginoo ko. Sa gisulti sa kong bana, mura kong naigo sa mahait nga bangkaw nga miigo sa akong tibuok kalawasan. Wa gyud go pahi ang akong bana diri nako. Ug kun maura tinuod ni paagi nga magwapa ko, unsa man paimnon ko lakha ni pirmi akong bana? Unsa man og kamoy pasultihon, Luling? Morning. Salamat! Thank you, salamat.
salamat sa tanan, Lord. Oy, Board, di ade, ni-greet ako. Ningon siya, hi, kuya ninyo, diha tanan. I-greet na ko ang atipon nga naminaw og naghapla sa Panyawan Liniment Oil. Karon nga naminaw. I-greet po na ko ang mga Estrada family. Taga Malatibas. Di ay ko, taga asam ni Malatibas? Malatibas? Malatibas kuno ilaha, Board. Maminaw kuno sila. Mindanao na, Mindanao. Mindanao niya, maminaw sila, o niya, manghapla sila og Panyawan Liniment Oil. Thank you. Kayo, tanan diha. May ngadlaw, Borteban Gulyat, Bambina, ug ingon man katong nagpaminaw karon nga nagamitan ug nagpalitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa mga high blood, cholesterol, dili ta dali nga masakit niya, lagsik ang atong lawas. Muna nga kinahanglan kada adlaw mag-inom ka gyud og Panyawan Herbal Capsule. Masalamatan po na ako, Board, ang taga Suba Lamber Danao sa ilang Dog Jade, Sir Fred og si Dong Al, nga ang iyang mga tao at pres permanente mahapla sa Panyawan Liniment Thank you. Oil. Thank you kayo. Og Merry Christmas, Veroble, diya sa Sugod Bao. Merry Christmas dito diya, Dong. Veroble. Ma'am Setset Sarino, asawa na siya ni Esco Sarino, ang construction supervisor des Uslob. Yung masalab si Alex Tolabing o si Mr. Nador. Imintin naman ninyo ha ang Celebrity Kojic Beauty Soap niya. Nalingaw sa nimong gulyat. Kinakadungog ko sa imong drama nga kanang sa hapon. Saman. Asoy. Kitong usa, katong sa hapon. Chapido? Dili, katong para sa mga parehas ninyong edad. What's the style? Na ako na kayo walay. Hala, no? Sa drama lang gipadaan lang gulyat. Ako na utubangan. Oy, Board, ato na ipag-plugging ako ba na itong mga drama, Board? Nga paminaw. Naibag ko, sa hapon. Ay, umaabot nga bago sa hapon, Board. Kanang Chapsuy Duo. Amuan ang kauban si Gilly Delmar, anaog ako. Ang sa may pulihan, ana? Puli sa drama nga Balintawak Jack. Matapos ng Balintawak? Oo, matapos ng Balintawak, amo ang drama ni Gilly, kanang Chapsuy Duo, may ipuli. Ay, kutla mo ni Crisido. Crisido, kutla mo Crisido. Sa tanang nga namati, yun, Board, salamat kayo ninyong tanan. Anya, karong gabi das kan dagit, ha? Sa Mutya, sa Gimatikan. Oy, Board, dili mo na ito pizza cheese, Disebre. January 10, patong amo ang isability. January 10. Hala. Sorry. Labi na sa atong mga soking kadokturan, mga kaparian, no? Father Orly Ruiz, no? Ni Father Marco Vitor. Ingon man sa ni Padre Torres. Tata Torres, diya sa Gindaruhan. No? Ang mga gitaw ni Gamisan sa uyuan ni Yuli nga namatay. May pamisa. Si Father Lyle Kuno. Nga mahadlok mo misa o patay, Board. Abot ka ni Father Lyle, abot lang. Di yun siya ganahan mo ba? Hadlok yun siya, Ate Pres. Dili siya mahadlok. Di lang siya ganahan nga ablihan ang lungod kung magmisa siya. Di ay. Mahadlok. Iyang misahan ang patay, pero dili siya ang kuhan nga. Mahadlok yapon. Na may tao nga, mo bilar-balat, pero di mo tanaw sa kanang naong sa minatay. Pero basket Ate Pres, di gini mahadlok mag-basket si Father Lyle, taas mo sa Father Lyle. Dili dapit sa may Basak, Mandawi, sa Lady Fatima Parish. Ang ilang minatay, samtang magmisa, tabunag panapton nga puti. Anam sana. Di ko man sa misa, matanaw mga kabanay, una pa nila ukbe. Hindi ko man na sa responsibilita na. Nindot pang yun nga inaana ko. Pero si Father John Velarde sa Uslob, niingon yun sa tol siyang wali. Mas ganahan pa siya bumisag minatay kaysa kasal. Ganun ba? May magunon na mamisa siya minatay kaya ang mga tao nakapaminaw yung misa, nagyo atensyon, kung magkasal ko no, day nangudak, day nanguan. May pa ko na minatay yung misahan. Tinood na, Dahil sige siyang misa, day nagdagandagan siyang kilid. Mga bata. Mauna, Dong Lloyd, hindi pa kasal mo. Ayaw lang yun pa kudak-kudak, Dong Lloyd. Iniguman na lang yun sa kasal ninyo sa video. Na iba pa rin, mamadlong ay, mabaldaman. Ang size sa kalakinan, mahudak. Yung size sa babayanan, mahudak. Nga pare, nagkonsagra, nag-isa sa ustyas. Dili, og mangudak, ari lang, mag-picture ka, ari lang ka sa ubus. Uy, dili ka dapit sa may altar. May iba mga kudakir nga. Masalaag yun, no? Ngitag nindot nga anggol. Tungtong na sa altar. May gani, di magpasabag sa pare. Mutong to sa altar, ay mo papa. Ma'am,
Thank you, ma. Sige. Atong sender si Kuan Loling. Kini mong Kuan yang bana digit unta mo inom. Nadugay kay ilang tindar kusog kini si Loling ng arte, ng mulbos, ng lipstick, paputol buhok, bahog pilok. Mo tong murag na Kuan si Gaudin, murag silos ba? Dati nagipaibugan, gahubog-hubog na sa Gaudin. Di na tamo inom. Gibadlong siya siyang asawa nga, Gaudin, kana imong gahubog-hubog, gasto-gasto ka pa na. Mo pa nang gitigom. Oy, kini ako pag-hubog-hubog kuan, Luling, aron ni gwapa ka, oy. Mo nang na-insulto siya. Pati siguro siya siyang asawa nga mga lipstick board, ka na magkuan. Muli siya ganahan, gusto siya, natural beauty lang yun, di ba? Pero agyang asawa na lipstick, nangarti. Nangarti Ate Pres. Na di siya ganahan. Di siya ganahan, yun siya, para magwapa ka, magubog siya. Gawin Ang silos ni. Silos ginayahan. Usa ka tao, Ngano? gamit og muriatik og asiton. O iyang tumaron para gwapa gyud iyang pagpananaw sa pikas. Si muriatic mamatay ko ano ba mo uy? Time sa. Tayo sa. Nagseminar may duha ka adlaw ban. Partibas ka na mga drugs ni atong mga taga usa ka ni Capitol Anti-Drugs. Usa ka na si Badak man amo sa Oslo. Si Padaw. Si Padaw. Og dito sa mga taga PDEA, 2 days ang among seminar. Ang kana di ko nung Cebu Ate Pres, gisagulan di ko nung nagmoriate kog asiton. Ano man? Mo ba? Magkuhang manicure ana. Mo ilang sulti niya ingon nga. Unya sir, mainom din sa woman. Di ba mo na Cebu nga hinguson man ang aso. Mao kuno di ay na. Maoday na Nga kung dili mamatay mabuang. Maoday na nga na residue gyud bahabilin anang ilahang gamiton Ate Pres. Undi man ta, mo manipong nila. Anto na mo puyo sa utok. Ini puyo ana sa utok, madugay siguro nung gamit ang katuig imong cell sa utok, pulbuson. Mao ko na insulti sa mga speaker nga moriati kuno asiton ang gisagol. Mo na nagisgot na tong drug test, nagisgot na tong nang amo mga surrenderer sa amo mga kuan, amo bang kapitan nagdanag papel nga magpa-clear na sila nga dili na walay drugs. Ana mo to pag ingon hisod na drug test kanang na ang ni pwede mangutanan ni tingog ko. Kay do na may nakasulti ko sir, do na may nakasulti na ako nga ang drug test kuno kong himuon 3 o'clock in the afternoon. Ganiya siyang tag sayo niya, nangalsa siya kupras, mga bugas, mga kahoy. Gipaningot siya, mapapas ko no to ang drugs. Ingon siya nga, dili ka iko katubag arap. Iko, pero sir, tinunang ingon nga, para yun nindot ang result, kana yun ko nung buhok mo gamiton. Ningon yung taga-Capitol ba nga kanang, mao yun ay maayo, pero sa pagkaroon di pa taka-afford kay mahal ko nung kanang buhok gamiton. Nitingong ko sa usa to kapitan siya. Garing buhok diri sa kuan tunga mo gamiton. Kapoy sa pangabri oy. Kanang balungos. Ngayon po, kikisa man buhok gamiton. Kanang balungos. Di ba kung ang klaro di ko no result sa drug test kada kung buhok ang may eksaminon. Yun. Di yun na kaysa ihi. Ang buhok sa tao. Ang kanang mahal imong gimin kanang gamiton para sa buhok. Mahal ko no. Kanto ko nung ihi okay ra ko no. Muna nga ihi yung kasagara lagi gamit pagkakaroon. Buhok guys, sa ito paari mo gwa sa buhok ang ko. Put lang gamay mo buhok. Put lang. Unsa? Balungos ko no. Hello. Uy, nagkurabi ang bungas buto-buto. Tsaka magdaag, bungas buto-buto. Wala pa mga hinog, hilaw pa. Pagdaya. Tilawan kita na buto-buto, di ba? Mas lindot na balag malaya lang hinog. Katungguan taga lubak. Wala pa mamunga. Wala pa mamunga. O sa'yo na wala mamunga, Ate Pres? Katungguan. Induto sa ginihag likto ko. Buhatan niya nag-liniment oil. Nala? Induto na mo no? Tagalulo, liniment oil. Wa pa mo munga. Uy, katulong mo buto. Lagi. Pero katong ingon imong kahoy nga usa to. Tong gagmay. Bulbulan. Toy dako kay punuan dit dol sa kapilya bus kang kuay. Straight ra ba kaayo? Straight kay na siya. Ana mga punay, mga galans. Singan? Bulbulan nga kahoy. Yung kolonsiyang. Mga kolonsiyang na dito. Kolonsiyang, di kay kolonsiyang. Bumoto ko, kolonsiyang mo. Galsiyang. Nala. Kapitangila kolonsiyang. Bangkiyod, mga bangkiyod. Usa to itong sindir. Balik sa sindir. Oy, magwapa lang ko no siya. Og mahubog. Sogre na siya ba na Ate Pres? Naglagot yung ba? Nilain nyo. Ayaw anak ba na, uy? Kay nga no, ang kanabitang babae no, kung imong daigon bisag di tinuod. Nindot ba kayo ang feeling sa babae? Sa imong asawa ba? Palitan ka ng
nindot kay ka anak day. Inana bitaw ginagmay nga pagdaig. Nindot na kay na paminaw sa asawa. Madugang ang iyang ka in love nimo. Kaya naman mudaig ka. Kaysa imong sabayon, pirmi nga. Patain mo ana, baho ano imong Naman siya kalagutan yung depress. Naglagot siya. Naglagot naman siya. Nagabubo siya. Marang nagsilos ba? Doon ay nagpaluyo. Ito na ako gibuhat sa ako asawa depress. Antahan ako siya. Huwapon ako yung diyan. Hinanggaw sa naimulan. Uy, gulian. Bita, tinun anay bita. Nasyak atong gabi nasyak ko. Gitawag ko ta ko pag umangkod ka sa Manila. Ali ko tiyo. Ano siya? Ali na ko ihungog siya. Iyak na ko siya na ko no ihunghong ino pag umangkod ka sa Manila nga laki. Kung unsa man na daw siya nga magpakasal ko. Unya? Ha? Magpakasal na ko. Ako imong pakaslan. Hanggaw sa Minyo na ko doon siya. Mga ito budget. Ay, silingan ni kay Lidilmar. Nga naman. Serious? Nga naman. Ngano day Pags. Ay asawa ba siya ganyan dai kay nindot ko na nag mo lagi ni ano. Wala gini. Sige na, sige. Butan na din mo kupahan mo dai. Sige ko sa nyap nang ko na mo nagsuling sa tawag ka ko. Dai ni res mo dire. Date. Kisa maming blate. Serious sa bakit? Ini kaya gitu. Di mo to? Mo pengen gitu kayak kaya. Date. Di mo to? Di ka doon. Day, naman sa ka ng pagdag, bugal-bugal. Mao bitaw na niyo si Riz pagka-byudo ni Gilidilma na byudo siya. Kunya dito siya kami may gainom ng kape dito. Pagabot kili sa Gilyo, ayan mo sa byudo. Naimon. Yahayan mo sa byudo. Diri wa sa Riz Luisa. Ngano man suya ka. Pero sakto tong ingon sakto tong ingon Priscilla ba nga mas may nang dayogon ng asawa bisag ingnon ta. Pero para na ako ba no muday ka sa imong asawa or ako ba ka muday ko sa kalalaki kanang murag mas nindot pa minawang murag iagi bito ni mag soft murag agi kumhong. Dili ni mo. Loudest whisper. Pariato kang Pags Gili nga maklaro man bugal-bugal ba ya. Mutong ning blatek. Di kasi pat mo nagbago. Klaro man, bugal-bugal. Pero ganang labi na, tagsa na kamuday, ano, minsan, nindot kay kaana runday. Ganang bitaw. Nindot kayo na sa asawa. Nindot kayo na sa asawa. Ayaw ka na yung buhok lang nga parihab. Di pariban. Di asa usa pero, umamang gani na kada hubog magwapa yung asawa, kakas pa na itong imnunon. Ay, pila ba ka-case, mahurot? Malagot rin ba, maulian na. Lala niya? Latek. Sige. Ano lang, Luling, no? Mana nga, osbala na, ano lang, pag si pamulbos diya, kay, suya ng banan ni mo. Naman sa banan ko silos. Salamat ha, si mong pagpadangat ng itong tulubanon. Kuna ko ang paso.